Mga kapuso, nakatry na ba mo og ketchup nga kalabasa? Pinasahi, di ba? Usa kini ka produkto nga gama sa usa ka 22 anyos nga young farmer. Kinsa nahimong provincial and regional awardee sa Young Farmers Challenge ug national qualifier sab. Unsa ka ang lasa niini ug paunsa ka nagsugod ang idea nga himuong ketchup ang kalabasa? Karong buntaga atong sayron og makauban si Andrea Rose Reyno. Andrea, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Good morning, no. Good morning, Sir Kent. Good morning pa sa atong mga televiewers. Ayun. Andrea, please tell us, paunsa ba nagsugod og nganong ketchup man or kalabasa ang imuhang napili bitaw nga buhaton og ketchup? Actually, nagsugod gyud ang idea nganong kalabasa kay just this year in the middle of katong na problem sa price sa kalabasa nga ningnaog sila to 5 to 10 pesos or 2 to 5 pesos per kilo. And usually manggod ang nahitabo is ipanglabay na lang nila. And murag masayang manggod siya. So, ito naisipan ako na if ang saging pwede buhaton ketchup, what if ang kalabasa pod buhaton na to nga ketchup? Ayun. Unsa pa ka nga month karong tuigan nagsugod ani Andrea kaning ato ang kalabasa nga ketchup? Actually, nag-start lang siya recently around October this year, September, October this year. And ang iyahan pong dawat sa local, no, kay hopefully na kay ma-enjoy man pod nila ang lasa. And pero diligid mo walang excitement or like na-shock sila nga pwede di ay ang kalabasa buhaton na ketchup. Ug syempre no, kay kaning ketchup bitaw kumbaga sa mga Pinoy murag part na jud sa atong pagkaon like anything na fried, haluan jud nato or dapat na-adjoy ketchup. Tapos paunsa ba ni siya, Andrea, like lisod ba ang ang pag-formulate bitaw para mahimo siyang kalabasa nga ketchup? At first, gyud lisod siya, no, kay syempre ang imuhang competition is ang commercialized na ketchup nga nakaron sa market. Ang isa pod nga challenge is ma-remain nimo ang quality niya sa kalabasa kay syempre gusto nato na ma-showcase ang lasa sa kalabasa. But mo to siya nga karon, happy pod ko no na standardize na nato siya and hopefully ma-introduce na po siya sa market. Okay. Unsa ba ang kinalahian ning ato ang kalabasa ketchup sa ubang ketchup nga naa sa market? First jud no, ako maingon ang color itself kay yellow siya, murag mao gyud na ang norm nga nganong yellow iyang ketchup, tapos ang uban kay red. Aside na ang content itself na wala jud siya artificial preservatives. Like ako ang gitry na magpabiling gyud ang lasa ni kalabasa sa iyahan. Ayun. Ug mga kapuso no, for your information, kaning si Andrea kay usa ni siya ka political science student. Fourth year political science student og I bet plano nimo nga mahimong lawyer put in the future. And you've mentioned no nga murag naapod kay uban pa nga murag mga activities para mag-give back sa ato ang community. Yes, part pod no as a social responsibility nato nga farmer or like ako na ako sa processing to give back to them. I am planning pod na to have mga partner land area sa ato ang IP, especially dito sa Davao de Oro. And then akong plan is hopefully makahatag kog seedling sa ilaha, fertilizer, and then sila ang magtanom, and at the end of the day is ako pong palito sa ilaha. Oo. Ug syempre no, a while ago na interview po nato dinhi si Kenneth. Ug na-ask po nato about kanang bitaw, kanang stereotype about sa farming kumbaga. Para sa imo, unsa ba ka important ang role sa youth para ma-secure pod ang ato ang food security bitaw sa Philippines? First, good sa idea na young farmer, nga bata pa ta magsugod, no? Actually, dapat i-break nato na siya nga norm, no? Nga start them young, gani sila. So, karon pa lang, kay naman tay chance nga maka-innovate og something or like makabuhat ta og something out sa atong comfort zone na makatabang pod ta. And aside sa food security, isa pod na siya nga idea nga mahatag nato, for example, na ay mga problem na mahitabo diri, at least maka-idea ta nga kini siya nga gulay kay pwede din siya into something na wala ta kabalo. Okay. Para sa atong mga youth, Andrea, nga kanang medyo mahadlok pabitaw nga magsulod sa sa farming industry, unsa ba imuhang tips sa ilaha sa pagsugod?
Maingon lang dyan ako, no, at first, kanang murag, naagid siya stereotyping. Oo. Kulba siya, kay syempre imuhang murag ka-competent siya kay mga tigulang na sa imuha. But wala may mali sa pag-start karon. Oo. And ana jud na part gina sa life ang trials and error in our life. So Yes. at least karon ako malipayon ko nga napo ko diya, 'di ba? So I hope na I would become an example sa ilahan na sa ilahang challenges or sa ilang situation karon is everything would be possible. Okay. Para sa imo po, Andrea, unsa ba ka important nga mapalambo nato ang agricultural bitaw nga industry sa dili lang sa Davao region kundi sa sa tibuok Pilipinas na pod. Importante siya na especially kami karon kay 'di ba ang stereotyping is 50 to 60 years old and nahitabo lang ang agriculture like retirement lang sa mga older sa amua. But as of the moment, kami manggod mas kakatamang gud ang daghan karon no nga population. So hopefully dapat mabalanse pod nato ang naa sa society kung naa pod sa mga professional side, naa pod ang mag-produce og mga pagkaon para sa mga consumers diri sa ato. Og kato mga kapuso ha, na dunggan ninyo kung unsa ka importante ang role sa youth para mapadayon ang ato ang agricultural sector bitaw og ma-secure ang ato ang food security sa Pilipinas. Og syempre no, Andrea, sa imuhang edad karon, please encourage our youth bitaw nga musulod sa kaning sa farming industry. Sa mga kaparehan ako no na youth out there, I encourage you na to try daghan man og aspect or sector ang agriculture, dili lang man sa pagtanom, but para sa kuha I do processing. So try nato nga i-innovate ang mga naa karon sa tuang agricultural product na available para at least makatabang ta dili lang pud no sa tong mga kaugalingon but also maka-give back pud ta for the society. Ayun, o kato mga kapuso, again na dunggan ninyo ang gi-mention ni Andrea no nga wala ni sa edad kumbaga ang farming, pero gina-encourage nato nga as early as possible kumbaga magsulod ta sa farming to ensure ang ato ang food security dili lang sa Davao region kundi dili sa tibuok pod Pilipinas. Daghan salamat Andrea nga ato ang young farmer from Davao de Oro. Ug mga kapuso ha, tutok lang kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV.